Dila uma magsugod na karong weekend ang pag-adto sa mga tao sa mga menteryo aron moduaw sa ilang mga minatay. Mao nga sa Mandaue City sub-sub na ang preparasyon nga gihimo. Ang report ni Nico Serino. Sa adlawng Sabado ug Domingo posibleng daghan ang mopahimo sa kahigayunan aron makaduaw og sayo sa mga menteryo. Isip pagpangandam sa Mandaue City Government, dunay i-deploy nga composite team sa mga samang. Langkuban kini sa kapulisan, team, disaster personnel, taga-barangay ug ubang support groups. Ato po nang butang mga personnel nga mag-roving lang. But we will be expecting this weekend nga daghan gud ang mo adto sa mga menteryo. DRR per cemetery. Actually ato ipang butang lang anak mga 4, 5 kay naman tay kaubanan sa team sa PNP and BGMP. Buot ipatuman sa mga otoridad ang one entrance, one exit sa mga menteryo. Dunalay gitakda nga oras sa pagbukas gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Nanangangyo sad mi no sa barangay nga mag-deploy sa silang tanod o sa mga private cemeteries nga mo employ sa silang kagalingon nila mga protocol marshals. We are in time pandemic mo appeal sa enforcement sa health protocols. Base sa executive order sa mayor ug sa mando sab sa DILG, dunay mga adlaw nga pagasirhan ang tanang menteryo aron kalikayan ang takod sa COVID-19. Atol kini sa mga adlaw sa dili pa ug mismo sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.